Sarap, mga tinulat na mga inday pangs. Ang sarap-sarap. Long hindi bang sulit isda. Sulit ka mahal, kami. Fresh. Tira ulan pangs. Oh, Nagpa-mabaka. ini. Ano? Sa talong. Gawin. Luwayan. Ini. Wala kasi mong sulit ka mahal. Ini mo sulit. Lang kulan. Oh, napa. Oh, napa. Kani galis. Ato sa ko. La, mataling lago mo. Lago mo. Oh, napa sa ko. Ay, tama guys. Ang hadigan galit nagkaman. Wala pa sa guys. Oh. Ano ba? Wala daw kita sa kwan. Dumi kami ang buong. Ganun daw kami sa rin. So, ano? Ini lang ako niya. Oh, sa tayo. Kuno na. Ako na guys, ako na guys. Nan mo na wan sa ko. Ano ang tawag sa mga isda? Ano sa talbos sa dinas. Talbos. Na, dinas ko, talbos. Bukal na. Ouch. Marod na to ang isda, guys. Kaya bukal na din tinula. Manglangoy na sila. Balik na sila glangoy. O dive na sila. O dive. Dive na. Uban. Tas unya na pud tong ganas. Tangan ako ang sandok. Ay,
Sarap mga tinulat na mga inday pangs. Ang sarap-sarap ng tinula. Timpla. Oh, see. Ngaon ta, inday pangs. Oh. Aon. 50! Luto na Duha ka ang ingani tinula. Ang badan mo chicken joy 50 dagkuhay. Duha ka ingani karon tapos isa ka ingani hatag. Libre ka ano gini. Lami na ba yung timpla? Ngaon, ngaon. Ah, kana. Pero kung gusto ka, rin 50 mga ito ka magkaan only rice. Pabago yung open. Dili kong cake.